Higala, kumusta? May buntag ka atong tanan. Welcome no sab sa atong pagpanag-uban diri sa atong tulumanon sa Facebook o sa YouTube sa atong OFW Cebuano o sa atong makaigsunan nga kanunay nagsunod sa ato ang adlaw-adlaw nga gihimo nga devotional. Ang atong iskutan karon mao ang praktikal nga resulta sa kahibalo nga si Kristo mubalik pag-usab. Usbon ako praktikal nga kahibalo nga si Kristo mubalik pag-usab. Ang atong part sa Bible nga atong pag-abasahon ato kini makita sa Romans 13:11 to 14. Ako basahon sa Cebuano nga Biblia batud pa diri. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon mao kini ang panahon nga angay kung panahon nga angay kamong magmata ay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabihon ug duol na ang kabuntagon. So dunay paghisgot ini sa mga maabot nga makahigayunan. Unya mingon siya, busa isalikway ta ang pagbuhat nga iya sa ang mga buhat nga iya sa kangit-ngit ug isulob ta ang armadura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Dayon mingon siya, magbinuotan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag dili sa hilabihang paghudyaka ug paghubog-hubog ni sa pakighilawas o sa kalawayan ni sa pagpakig-away o pagkamasinahon. So diri gi-mention niya ang mga batasan nga babag sa kahibalo sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Hinunua isulob ang Ginoong Hesukristo ingon nga armadura ug ayaw kamo pagpadaog sa inyong lawasnong kaibog. So dinhi gisgutan na praktikal nga away sa kining battle na to no sa ato ang mga self urges o kining mga lawas nun nga struggle. Diri makita nga ang struggle sa lawas nun nga ipanginahanglan og kining mga kaibog. Ang praktikal nga advice diri mo ang pagsulob sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga armadura. So sadya nga atong isulob ang kinaiya ni Kristo, ining mga batasan nga giingon diri nga tawhanon mao kini mabatukan nato. Uni nga si Apostol Paul nagisgot sa iyang sulat nga kining mga tawo sa iyang panahon bisan nga sa mga Christian dito sa Rome sa Romans naagid sila ingon ta expectation nga sa ilang panahon mubalik ang Ginoo. Ang mga magtotoo na sayod sa mga sinyalis bisan mismo kita nasayod kita sa ilang panahon nga naay antikristo nga katong mga ilahang emperor nga Caesar mo toy naglutos nila mo toy patay mo nagsilot mo inunta mo nagpersecute sa mga Christian. Sila mismo aminado nga mubalik gyud ang Ginoo. Gilauman nila ang mahimayaong pag-abot sa anak sa Dios ug sa ilang pagkayab. Kay kita mukayab magita uban sa Ginoo sa langitnon nga puloy-anan. Kitang tanan nga mga nagtuo nga paabot ng panahon nga kita mukayab ta uban ni Kristo. Ang apostol naghangyo sa mga sumusunod ni Kristo nga niini nga part sa Bible magbadasigon ta sa espiritu aron maila nato ang estado sa atong espirituhanong pagkinabuhi ug pag-ila sa kumpletong nato nga kaluwasan. Iyang gipahinumdom pa nato nga dili mapugna na pagbalik ni Kristo aron bisitahan kita sa himpit niyang gahom ug himaya o kanang gitawag og glorious nga appearance sa atong Ginoo. Ang kagabihon sa kalibutan duol na matapos. Kining kangit-ngit sa kalibutan mo na siya kagabihon duol na gid siyang matapos. Nanay banag-banag nato nga maabot. Ug ang pag-abot sa bagong adlaw kansang kahayag magdan-ag pinagi sa pagbalik sa atong Ginoo.
Niining tanan giila ni Pablo nga ang atong pagkinabuhi usa ka pagpangandam alang sa pagtungha sa dili matapos nga eternidad. Diin gipakita diha sa paghiusa sa Amahan, Anak ug diha sa gahom sa Espiritu Santo. Ang Ginoo nga atong gialagaran usa ka Ginoo nga nagpuyo sa eternidad. Mao nang gitawag siya og eternal ang iyang pangalan. Tungod niini nga kahibalo ang apostol lagingon, isalikway tang buhat sa kangitngit ug isulob tang armadura sa kahayag. Ayaw pagpakasala isulob ang kinaiya ni Kristo diha sa gahom sa iyang espiritu. Subon ni siya ang pinaka-sentro nga mensahe. Kay daghan man gisutan diri nga mga bad kaning karakter nga angay nato tangtangon para ning mahubog-hubog. Kini nga istorya niya pagpukaw sa atong pagsabot aron isalikway nato ang buhat sa kagitngit sa atong kinabuhi. Ingon man sa tanang mga kasimbahanan ang ebanghelyo ug ang bunga sa balang espiritu makita sa atong kinabuhi bisan sa naata sa pagsulay. Kaya ini mga panahona sa nagsulat ni Paul ang kini nga letter sa mga Romans, daghan mga pagsulay, daghan ang mga hisutisgot ito sa Antikristo kay mao lagi ang mga leader, emperador sa Roma ato nga time. Grabe gyud ka bangis mahitungod sa Kristohanon nga pagtuo. O ngani mao ni sila ang mga gidudahan nga mga Antikristo. Now, kung sa iyang panahon, maapon na sa atong panahon karon no, ang mga Antikristo, pero labaw sa tanan ang naa sa atong panahon karon ug naa sa ilang panahon kini mga paghubog-hubog, gisgutan gyapon no. Ang kinabuhi sa mga tawo wala makaila sa Dios kinsa ulipon sa ilang kaugalingon gusto. So wala may kalainan sa panahon ni Pablo, panahon nato no. Na matud padre gusto nila ang mga kaulag, pagkinabuhi sa unod-nong tinguha, sa pagbusog sa lawasnon nga kahinam, sa tiyan, o dahisutan gyud diri ang paghubog-hubog, pagpatuyang sa gusto nga kinaiya nga puno sa kasuko, kasina og mga tawhanong kayugot. So dili ni siya peculiar sa ilang panahon kay naa ni ug sa atong panahon karon lang gyapon kay wa may nausab sa kalibutan sa mga batasan sa tao. Ang pagkinabuhi kang Kristo mao ang pagpakita sa iyang kinaiya, paglakaw nga masinugtanon sa iyang kamanduan, pagpailawom sa espiritu aron nga mapungan ug mabungahon diha sa paglakaw sa espiritu. Mao ni atong praktikal nga guidelines maigsoon nga naa na ba kita kang Kristo ug ato bang ginasunod ang kaugalingon natong kagustuhan o kagustuhan ba sa Ginoo. Gitagahan kita niya kagawasan no ni Hesus sa gitagahan niya kagawasan aron nga sundon siya o magpahitason ta o paghakog sa bahandi o unod nung kaulag. Mao po ni ang alternative no. Tagaantay niya kagawasan mosunod sa iya o sundo na to atong kaugalingon. Ang pakigbugno tali sa balang espiritu sa unod sa daotang unahuna mahinungdanon sa pagpangandam alang sa pagbalik ni Kristo. So kining pagpangandam nato sa pagbalik ni Kristo, kuan ni siya preparasyon ni siya nga makig-away ta sa atong kaugalingon, dili ni siya outside nga struggle kundi inside. Tungod niini ang apostol nag-auhag sa Kristohanon sa pagsulob sa armadura sa espiritu diha sa ilang pakigbugno sa kaaway, sa pagpatok sa mga tentasyon sa unod-nong kaulag ug pagpuno sa gugma ug sa pagkabalahan ni Kristo. So mao gini siya ang praktikal nga kahibalo nga atong masayran, resulta kini sa atong kahibalo nga si Kristo mobalik pag-usab. So mao ni siya ang gitudlo no nga isulob nato si Kristo ug atong likayan ang pakig-away, ang pagsunod nato ni Kristo mao ang pakig-away sa atong unod-non nga mga desire ug pinaagi sa atong pagtuo nga si Kristo mobalik. Ito siya gisulob kita nakig-away sa atong flesh.
pagampo ta mga igsoon atong naon nga kini nga pagampo ni siya sa atong tanan. Langiton nga mahan giila namo ang imong pagagamhanan tungod sa dakong gibuhat nimo, gihimo ang imong anak nga si Jesus nga nagluwas sa among mga kinabuhi. Tabangi kami sa pagkinabuhi diha kang Kristo pinagi sa imong Belang Espiritu aron mahugtanon kami sa pagkinabuhi diha kang Kristo pinagi sa imong Belang Espiritu o kami magpadayon sa pagtuo, maandamon sa pagbalik ni Kristo, among maluluwas o Ginoo sa tanan. Amen. Kaya salamat igsoon sa imong pagpaminaw sa atong program karon. God bless.